Marikar. Marikar. Ma'am? Asa ba ito, ma'am? Labi naman, Marikar. Unsa man? Nasirado na ni mo ang tanan? Ma'am. Nasirado na kay alas 8 na pero sa gabi, ma'am. Sige. Mamutan ako ni mo. Unsa man? Nasirado na ang atong gate? Ma'am. Ganihara nasirado ang gate, ma'am. Ang ato ang Mindor. Nasirado na. Ganihara gyapon, ma'am. Ang pultahan sa Loyo sa kusina, nasirado na. Ma'am. Ganihara sirado, ma'am. Ang ato nga mga bintana, usaman, sirado na. Ma'am, ganihara sirado, ma'am. Kunya, wala kinalimtan. Ay, hala, ma'am. Doon ako kinalimtan pagsira, ma'am. Usaman nalimtan ng pagsira. Ang zipper sa shirt ni Sir Ma'am, nalimtan ako sira, ma'am.